Good morning sa tanan. Maisuon ang atong ebanghelyo karong adlaw sa atong pagsugod sa ordinary time. Mahitungod sa kabulahanan nga gitudlo sa Ginoo sa Mateo 5:1 ngadto sa 12. Maisuon ang atong pamalandong niini mao nga kining maong kabulahanan dili lang kini siya simple nga usa ka sugo sa Ginoo, no? Kundili usa kini ka imbitasyon nato hagit sa pagbag-o sa kinabuhi. Kay makita nato ang opposite kung unsa ang kalibutan ug unsa kini pagtulunan sa Ginoo. Now this is a challenge for us for transformation. Unya kining maong kabulahanan nakaugat gyud kini sa grasya. Dili posible o imposible tang makabuhat kung dili tungod sa grasya. So ang maong grasya mo'y hinungdan nga mabuhat nato. Dili kini simple moral, personal nga pagpaningkamot nato aron mo mabuhat nato ning kabulahanan, kundi grasya kini sa Ginoo. Unya ikatulo nga kini nakasentro gyud sa atong Ginoo. Kinsa mao ang modelo sa maong pagtulunan. Siya ra ang maka-perfect na ining pagka-mapaubsanon, pagka-maluluyon, sa pagka-malinaw, mangitas kalinaw, putli sa kasing-kasing. So, Christ is the center sa ato pa siya atong modelo, siya atong sundon. Kung giunsa niya pagpuyo kining maong pagtulunan sa kabulahanan. Unya, usa kini ka hagit nga atong pagapuy-an dinhi ang grasya sa Ginoo nining pagtulunan o ang iyang gitawag nato og reward dito unya sa langit sa mga tawo nga magabuhat ni ining maong hagit sa kabulahanan. Ug sa katapusan kini mao ang atong gihatag sa Ginoo isip giya o dala nato padung dito sa gingharian, padung sa kasantos. Blessed are the poor, blessed are the merciful, for there is the kingdom of God. Ito pa mauni ang atong giya, dalan, o pathway towards holiness. God bless.